Maayong gabi sa tanang mga kaigsuunan. Ug usab sa atong mga kaigsuunan nga anak karon nagatan-aw sa atong live sa Facebook. Dalaygon kaayo ang Dios. Ingon nga ako ang magsusulti niining atong midweek kay ang nagdumala karon mga kaigsuunan sa gikaingon na sa atong presider nga sa Jerusalem Care Group. Akong gibati mga kaigsunan ang panalangin ug usab talagsaon kaayo nga privilege diin kita sulti ug mga pulo nga makapadasig sa matag usa kanato. Ug mga kaigsuonan, aduna kitay daghang kaayo nga mga pasalamatan. Dalaygon kaayo ang Dios, diin siya nagahatag kanato. Unsa man atong pasalamatan? Mga panalangin, ilabi na sa maayo nga panglawas, nya maghatag kanato og peace of mind, kining kalinaw sa atong hunahuna, kalipay, unya sa tanan nga mga panalangin nga atong nabatna niini nga adlaw or sa nangagi pa nga mga adlaw. Magpasalamat ko sa atong grupo sa Jerusalem Care Group sa ilang special song, nagahatag kanatong pagpadasig sa pagminsay sa mayong balita kung asa man kita padulong mubuhat gayud kita mga kaigsuunan. Ang akong topic niini nga kagabhion, basin doon na ipipila nga nakadungog na niini, apan nindot man yun na i-remind, balik-balik, ilabi na ang atong mga teksto, mga kaigsuunan, di na sa balaang kasulatan, dili yun tapulan sa mga teksto, din atong mabasa o atong pagtunan, dili ba? Mao gyud na nga, mo yung gani nga, balik-balik naman ang waliha sa nakadungog. Pero doon ako example sa usa ka pastor, na iyang mga apo magtapok every morning, mag-worship na gani, mo yun dahil nga, sige, bangon na mo. Maana dahil to si pastor, magtatay man mi ato. Maana si Pastor Solano nga. Sige, mag-devotional na ta. Ang iyaha mga kaigsunan, padasig sa mga kabatanunan, kay mga batanon man tong gatapok nga mga apo. Huy, magbalik-balik man iyang message. Ana dahil isa ka apo, nagkayungit-yungit rato siya. Si tatay, balik-balik. Ana dahil si Pastor Solano nga. Unya, og balik-balik, ang pangutana, nangausab na ba mo? Nining kagabion mga kaigsunan, dili ko mo yun nga nangausab na ba mo? Ang akong topic nining kagabion, mao kining renew. Renew. Dagantang mahinumduman mag-renew. Renewal of marriage vows, nya kanang mag-renew sa bisan unsa, mga lisensya. Apa nang ato karon renew or pagbag-o? Unsa kaha ang buot ipasabot nining pulong renew? Renew can be defined as changing into something new and different. Nagpasabot na mga kaigsuunan nga mag-ilis, magbag-o ug mag-usab ngadto sa atong pagkalahi. No, dunay mag-change ganita murag mausab gyud siya. Wala ni magpasabot mga kaigsuunan nga kaning atong yung usbundayo ng atong unsa, kining atong strength, kining atong knowledge, kini atong kaalam. Apan ginatambagan kita makaigsunan. Atong sample makaigsunan kung kining pagbag-o, sample sa mga material nga mga butang. Kung niata sa atong puloy-anan, gusto ganita nga mabag-o, do nagatay kwarta ato dang ilisa nga atong mga punda sa unlan, mga mantil sa lamisa, bisan unsa na lang nga mabag-o. Aron nga ato makita nga dunay diferensya. Ug usab sa atong puloy-anan, gusto ganit mabago ang atong pagtan-aw sa man. Kanang atong mga butang, atong bisan usa na lang, aron ka nang murag mabago. Pero sa among payag magkaigsunan, wa gyud may mabago. Kaya nga gamay ra man kay na among balay unya, dili man may makabira-bira sa among mga bangko. Mora gyud na siya. Apa na among ang akong buhaton, ang ako na lang mga bulak sa palibot, mao na lay akong unsa, ibalhin-balhin, unya mo yung na sila nga, malipong baya na imong mga tanom. Kay gusto ko nga mabago akong pagtanaw, bisan pa man sa palibot. Apan dili sa material, mga kaigsunan ng atong hisgutan karon nga renew. Sa atong kaugalingon, mao kana nga unsa man, gitambagan kita nga magbag-o kita. Atong mahinumduman usab mga kaigsunan, hisgutan diri sa 2 Corinthians 4 verse 16, busa kami wala kawad-i sa kasibot
ug bisan tuod nagakahugo ang among pagkatao nga makita sa gawas. Ang among pagkatao sa kinasuluran ginabag-o adlaw-adlaw. Nindot kay makaigsuonan. Adlaw-adlaw ang pagbag-o nato sa atong kaugalingon. Ang Dios nagtinguha nga mabag-o kita. Kung unsa kita sa atong kahibalo, sa atong kaalam, sa atong salabutan, atong kinaiya, atong kusog ug ang atong paghuna-huna. Daghan gyud ay mga kaigsuonan. Sama sa battery, kining atong mga battery chargeable, kung malubat na nga itong cellphone, akong paniid, matarantar na ning mga sakop na ako sa balay. Hala, mag-charge dayon nga naman, nalubat na. Usab ka ng mga sakyanan karon nga kanang di battery, kanang kang mamcha, kanang kang IC, no? Kanang ilang mga sakyanan nga battery ang gigamit, gina-charge gid na aron sa man, maggamit gyud. Sama sab na kanato mga kaigsuonan. Dili nato pasagdan atong kaugalingon nga malowbat. Ug ang atong pag-charge kanang sa battery gikinahanglan na unsa man. Spend time, dili kay pag-charge nimo dire-diretso, no. Unya ato day nang i-plug, ato gyud nga siguraduhon nga ang connection, tan-aon ba gyud nato bi nag-charge ba ni, nag-ana-ana ba ni? Sa ato usab makinabuhi mga kaigsuonan. Ato usab kanunay i-charge ang atong kaugalingon. Unsa man, pagbasa sa Biblia, unya pagampo. Kung magbasa pud ta mga kaigsuonan, ato gyung huna-hunaon ang mga talambagan nga ato gyud kining matuman. Mao kana mga kaigsuonan sa Salmo 51:10, dinhi nagaingon, create in me a pure heart, O God, and renew a right spirit within me. Naghangyo si Haring David, no? Nga buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing kanang ulay nga kasing-kasing, hingpit or perfect. Mao na siya. O Dios, nagpakiluoy gyud siya makaigsunan ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sulod nako. Si David nakaamgo siya nga ang iyang espiritu na kinahanglan gyud og pagbag-o nga mahimo siyang bag-o. Dili lang si King David mga kaigsunan, kung dili kita sa atong pagkatao, ato yung gikinahanglan ang paghangyo sa Ginoo nga kanang putli nga kasing-kasing, ulay nga kasing-kasing, ug adunay tutulong nga iyang gihimo nga unsa man nagsugod sa pagbag-o. Ang number 1, spirit after God. Espiritu nga nagasunod gayud sa Ginoo. Kung maghisgot ganitag nagasunod sa Ginoo mga kaigsunan, unsa man? Christ-like character. Ato ganina makita sa kanang bunga sa espiritu sa Galatia 5:22 and 23, ni adiha ang atog yung angayan nga buhaton, pero unsa man hinay-hinayon lang nato mga kaigsuonan. Kining number 2 is spirit of faith. Espiritu diha sa pagtuo. Mga kaigsunan ang uban nato kanang kulangan ta sa pagtuo. Ang nasampol nato mga kaigsunan nga grabig pagtuo diha sa balaang kasulatan, si Abraham. Nagatuo siya bisan iyang ihalad ang iyang anak, duna gyoy mo intervene ang Ginoo. Mao na nga si Abraham gitawag nga father of the faithful. Dili ta mo yun nga father of faith. Kayong faith pagtuo. Unya siya nahimong father of the faithful. Ngano man ang mga magtutuo. Kay magtutuo man siya, so siya ang amahan sa mga tao nga nagatuo kaniya. Dili ta ako kay tungod na, father of faith Abraham. Sige na akong pamalandong, no faith, pagtuo lang. Pero mo yung gata nga father of the faithful, so ang mga katawhan nga matinuohon o nagasalig sa Ginoo, mao kana ang mga anak ni Abraham nga kita usab, siyang usab, father of the faithful, kita mga children nga faithful ngadto sa Ginoo. Mao kana mga kaigsuonan nga number 2. Unya, kita baya usahay mawad na tag pagtuo, doon na tayo kahadlok, doon na tayo kabalaka, doon na tayo pagduha-duha, mawadan ta sa pagtuo, unya, doon na nagani problema maabot sa atong panimalay, mura magdili na gyud hinuon ta moduol sa Ginoo sa pagampo.
no? Pero tong nahitabo namo sa miagi pa mga semana, dili lalim mga kaigsunan ang among gibati, ang akong gibati nga kabalaka, dili gyud dalim. Sa na-ospital pa, na-ospital dito nga nagtinga-tinga na. Ang iya pong anak nadala sa ospital, ana ba ako wala na ko mahimutang ka nang mabalaka gani ko mga kaigsunan. Mura na ko og maglutaw sa hangin, dili na gyud, murag dili na gyud nako kaya. Pero dunay Ginoo nga atong dalampanan ug nagtuo gayud kami nga siya mosulbad ra sa mga problema. Mao kana nga ang ato walay pagtuo, moabot tayo ang kahadlo, kabalaka, kagulanan, nung apan, aduna gayoy, giya ang Ginoo sa ato, ang mabag-o kita, pinaagi sa atong pagtuo, anang mga butang nga gihatag sa Dios kanato. Ang ikatulo mga kaigsunan, mao kining spirit of compassion, espiritu sa kaluoy. Kini pagkamaluluyon mga kaigsunan, niya nagyud ni nato. Maluluyon uban sa pagbuhat. Basig mo ingon ra nita nga kaluoy ba ana niya oy? Unya wala tay gihimo, no? Maluoy gani ta do nagyud tay buhat. Kining kalibutan na baya, daghang paagi nga tig-agyod ang atong mga pagbati, ilabi na sa pagkamanggihatagon ug pagkamaluluyon. Apan diri sa atong church, praise the Lord kaayo kay ang pagkamaluluyon, pagkamanggihatagon, anaa kanunay sa atong mga kasing-kasing. Mao nga kinahanglan gayud nga magbag-o kita sa espiritu sa gugma og kaluoy nga walay makahatag kundili ang Dios lamang. Atong mabasa 2 Corinthians 5 verse 17. Diri nagaingon, busa kung ang tao anaas na kang Kristo, no? Busa kung ang tao anaa na kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nagapangagi na, tanawa ang bag-ong mga butang nahiabot na. Pagkanindot pamalandungon mga kaigsuunan. Kung nian na kita dinha kang Kristo, unsa man sa atong kinabuhi, unsa man mabag-o gayud kita. Ato sa babasa sa Isaiah 40 verse 30 and 31. Bisan pa ang mga batanon, mga luya ug makapuyan. Ug ang mga batanon, mga pukan sa hilabihan gayud. Ngano example man ang mga batanon mga kaigsuunan. Tungod kay sa karong panahon na, mga batanon gyud ang kusgan, alang-alang og moingon nga og ang mga tigulang. So ang mga batanon. Pero diri sa unahan sa verse 31, apan kadtong nagahulat kang hiyuba, nagbag-o sa ilang kusog, sila manlupad pinaagi sa mga pako, ingon sa mga agila. Sila manalagan og dili makapuyan, sila manlakaw og dili mga luya. Ngano maghisgot mag-agila mga kaigsuunan, kusgan gyud ani agila. Aduna illustration may tungod sa agila. Kinang agila mga kaigsuunan, kung mag-anam kadako ang ilahang edad, mag-anam hinuon sila og kakusgan. Kung tunga-tunga sa 40 years ang ilang edad mga kaigsuunan, sa ato pa 20 years old, uy, makusgan man hinuon na sila. Unya, dili susama sa mga tao nga kung matigulang na, maedad-edara na, unsa naman, maluyan na. Ma'am Letty. Uy, kusgan pag yun ni si Ma'am Letty. Maluyan na kanang lahi na gyud ang edad-edara na. Mao na mga senior citizen, ilulinghayaw na, kay nga naman, ilan ang pahimusla ng ilahang mga kinabuhi kay nag-anam na baya og kaluya. Apan, gibutang diri ang mga batanon sama sa agila. Nga naman, kay kining agila, kung moabot na ilang 20 years old, ilang edad, inig pa magpaibabaw na, doon na di ay sila'y proseso nga magbag-o sa ilang kaugalingon, unya, mapahiuli ang ilang kusog. Mulupad ni sila dito sa taas, kaayo nga titip, kaayo nga bukid, pilion yun nilang mga batuon, kaayo nga bukid. Inigabot dito, muplastering agila dito, maghimo siya iyang salag dito, abinatog mangitlog, dili di ay. Muadto dito, mulingkod, unya, kaning ilang sungo, ilan isigig tuk-tuk-tuk-tuk,
tutok sa ilahang sa mga bato ug tuyuon gyud nila nga masungi ang kanang ilang sungo, no? Unya hangtod magdugo-dugo na to, unya maghulat na po tong agila nga mag-anam na po kabag-o ang iyahang sungo. Sakit gid na mga kaigsunan ang ilang buhaton. Pero inigtubo na sa ilang sungo kay dagko man nagsungo na kanang tuktok nila, uy ang iyang buhaton iya na pong unsaon pangtangtangon ang iyang mga balhibo nga daan. Unya pagtangtang at tanan gyud. Pero wala mahisguti mga kaigsunan sa akong nabasa nga ang ulo kay lisod man tingali no ang ulo. Ang nahisgutan kining pako, tanan ang ikog ug maningkamot siyang mga tangtang gyud ang tanan niyang balhibo. Ang gitawag sa iya nga kanang rebirth. Sa ato pa kana bitang pispis nga mga manok piso nga ato makita ang langgam, mutan-aw ta dinha nga walay mga balhibo. Unya kung mutubo na ang balhibo ining agila, uy magsugod na siya lupad-lupad. Practice sa paglupad. Og abi nyo mga kaigsuunan, ang tanan bag-o. Iyang sungo, ang iyang pako, iyang balhibo, naun sa mga mas kusgan pa maninuon ning agila. Mulupad. Imbis sa iyang pagkadaan, mas kusgan pa hinuon siya. Unya, ang gibutang diring ayang kinabuhi, mutaas pa iyang kinabuhi, maabot pa og 30 ka tuig pataas. Unya, kining mao nga agila, wala gayud ma-worry, wala gayud mabalaka sa iyahang health. Nga naman, ni anas yang huna-huna, nga unsa, bag-o na siya, unya, napahiuli na siya, unya, imbis nga, wala na to siya, mga daan nga balhibo, nakusgan pagyud hinuon siya. Mao ka na mga kaigsunan, magdugang pa nga magdugang ang kusog ni ining mao nga, agila. Sama usab sa tao mga kaigsunan. Kung atong awayon, ang atong kaugalingon kay ang atong everyday nga kaaway unsa man si Mr. kaugalingon, si Mrs. kaugalingon, unya ato ganing matan-aw nga mura na ganig be, mura naman kuging kuan gamay. Ato gyud ang atong mga negative, ato gyud himuon nga positive. Mao nang ginatambagan unsaon nato sa bag-o ang iyang kinabuhi madungagan pa. Og mga kaigsunan adunay saad ang Dios kanato. Ang Dios nagasaad kanato nga iyang bag-uhon ang atong kusog. Sama sa agila nga atong mabasa ganina sa Isaiah 40 verse 30 and 31. Nagpasabot nga iyang bag-uhon ang atong physical nga panglawas. Nga ni ana wala na'y kalaay, wala na'y kakapoy, wala na'y problema sa mga kasakitan. Kay ang Diyos nagbago sa atong health and our physical bodies. Sama sa batanon nga mga binuhat, free from health issues in old age. Saad na sa Ginoo mga kaigsuonan. Apan kung dinhi pa kita sa yuta, mawad-an ba yung paglaom? Kana ganing mura na gyud nothingness kanang walang-wala na gyud ta. Pero atong hinumduman, ang Ginoo dili gayud mo pasagad sa atoa. Niagyod siya kanunay nagtan-aw sa atoa ug siya magabag-o sa matag usa kanato. Pagkatahom nga saad mga igsuon, nga ang Ginoo maghatag na gyud dato og kanang bag-o na nga kinabuhi. Pero asa naman na? Didto na ta sa langit. Doon na-experience siya ni George Mueller sa pag-edad niya og 71 years old. Tiguang na no. Unya, pag edad niya anang 71, ning misyonero siya sa dugang 17 years. Sa ato pa ang 71 plus 17, pilaman? 88. Tiguang nagyud. Nakabisita siya og 40 ka mga nasud. Nakatravel siya og 200,000 miles. Walay gipili di ay mga kaigsuonan sa edad. Kinsa katong makabuhat sa pagtuman sa plano sa Ginoo, makabaton sa kabag-uhan sa mga tao. Sama sa atong awit kaganiha, manglakaw ta, buhat, sama ni George Mueller. Mao kana ang ato usab nga proseso mga kaigsuonan, ang atong pagpaabot sa Ginoo mao ang
proseso o pamaagi diin kita makasulod sa nabago nga kusog. Ang Ginoo nagtangtang kanato sa atong physical o espirituhanon nga mga kusog apan siya gayud nagahatag kanato mga abilidad hangtod sa atong pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Ug kun moabot na kanang panahon na mga kaigsuonan sa atong mga kinabuhi, kaning nothingness ni agayod kini pulo sa ato. Sa walang-wala, mabudungagan dayon ta. Ang Ginoo magabubo gayod siyang panalangin sa matag usa kanato. Ilabi na kung kita mangayo og tabang diin kita makaigsuonan mabag-o gayod sa ato nga kinabuhi. Mga igsuon, naghandom pa kita ni anang dakong saad sa Ginoo nga iyang gisaad kanato. Naghandom kitang tanan. Atong palandungon kung unsa gayud, no? Sa ato unang naistorya kaganina, nga kung atong nakit-an nga dunay diferensya sa atong kinabuhi, ato gyudayong usbon. Nga naman, aron ma-renew kita, unya atong i-charge ang atong kinabuhi. Mo-connect gayud kita ngadto sa Ginoo. Spend time kita ngadto sa Ginoo. Atong igugol ang atong panahon ngadto kaniya sa pag-ampo o pagbasa sa mga pulong diin mao kini ang talambagan sa matag usa kanato. Ug usab ang tagsa-tagsa kanato magmalipayo na gayud sa pagdaig, pag-alagad kaniya sa matag karon ug unya. Kay matod pa ni Ellen G. White, kung ang balaang espiritu mao nagyoy nagagiya kanato. Karon mga kaigsoon na naghinapos na ang kapanahunan, ang ato bang ginaampo nga Lord, Holy Spirit, i-guide me, o salamat Ginoo sa balaang espiritu nga magagiya kanunay kanamo. Ug ang balaang espiritu mao gayud ang mag-guide kanato sa matag karon ug unya sa atong pagkinabuhi. Kay matod pa ni Ellen G. White akong usbon nga kung kita nahupong na sa balaang espiritu, dili na gayud kita makakita paog sayop sa uban. Dili na gayud kita makakita og kaloyahon sa uban. Apan ang atong makita gayud si Jesus Christ nga mao naggiya kanunay kanato ug nagadasig kanunay kanato. Busa ang akong handom mga kaigsuonan ning matahom takna sa atong midweek uban sa paghangyo sa Ginoo nga tabangan kita. Kay dunay hangyo si King David. Matud pa niya diri usa ni kaalawiton mga kaigsuonan nga search me O God, no? Search me O God. Nasayod ko nga dunay pipila nga naka-antiguani. Search me, O God, and know my heart today. Try me, O Savior, know my thoughts, I pray. See if there'll be some wicked way in me. Cleanse me from every sin and set me free. Manghinaot ako mga kaigsunan, ini kagabihon sa atong pagsugod sa pagbag-o sa atong espiritu nga mosunod kita sa Dios. Ang ikaduha, pagbag-o sa espiritu sa pagtuo. O ang ikatulo, ang atong espiritu sa kaluoy o sa pagkamaluluyon. Samtang kita nagpaabot sa atong Ginoong Dios, magbag-o sa atong kusog. This is my prayer and good evening sa tanan.